Hello mga kamags, this is Engines TV. Welcome back. Karon atong pag-reactan ang bag-o nila nga gi-upload nga cover sa France Team sa title nga Helplessly Hoping. Kini kanta ni siya sa CSN. Bali mabutang ni siya og usa ka tribute nila ngadto sa banda. Kay ang usa ka membro nila sa member bali ani sa banda nga CSN. Bali namatay atong mga January, mga anak sa January. Namatay ito mga 4 weeks ago na, 3 weeks na. Namatay din. Bali kini nga kanta ilan ni pahinungod ngadto sa banda. Na ang pangalan sa namatay mao si David Crosby. Tribute bali nila. Atong tan-awon karon kay kini nga kanta ilan na yung nakabar sa una. Atong tan-awon na pod kung unsa ang ilang pag-cover karon nga dagko naman sila Char og si Chin Bale. Tan-awon na to kung nindot pa gyud. Okay? O sige. Pero sa mga bag-o nga wala pa naka subscribe bago sa atong channel, subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video na atong i-upload kung ganahan ka. Ay kung di po ka ganahan, gusto ka nga ito ka sa original nga kuan, ato man pong ibutang ang link diri sa description na to. Okay? Sige. I-like na lang po ha para ma-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakita ni. Okay? Sige. Magsugod na ta. Okay, let's start. Gilak na no. Jawi. Jawi. Helplessly hoping her harlequin hovers nearby, awaiting a word. Ganda talaga. Simula pa lang ang ganda-ganda ng harmony o ilang pagka-blending. Di ba? Kita na to kayo. Grabe ka nindot kayo. Pagsugod pa lang na ha. Nindot na kayo. Grasping at glimpses of gentle true spirit, he runs, wishing he could fly high, only to trip at the sound of goodbye. Wordlessly watching, he waits by the window and wonders at the empty place inside. Kini nga kuan nila, bali kini nga kanta bali ilang gi-cover, bali ikaduha na bali ni, pangalawa na to. Then ang last nila na yung pag cover nito noong 3 years ago. Taon na po ni. Pero sa kanto gagmay pa to sila. Maliliit pa sila. O gagmay pa ni si Char ug si Chin. Si Charo tanawa ra Char karon. Sabi manapit na mo tupong na ni Francis. So si Chin sa una kanta so si Francis may naggitar. Karon si Chin na may naggitara. Heartlessly helping himself to her bad dreams, he worries, did he hear a goodbye? Kapong blending, gapo kayo. Or even hello. There are one person, they are two alone, they are three together.
bisan asa sila mo gusto nga nindot magigayo tanaw no, nindot kayo ng background no. Grabe ka nindot kayo ng background. Magkwanta ba? Sunod ang kuan pod. Wa na gid mga dalagit na gid sila. They are for each other. Stand by the stairway, you'll see something certain. Ikanindot kas blending ba? Confusion has its cost. Love isn't lying, it's loose in a lady who lingers, saying she is lost and choking on her love. There are one person, they are two alone, they are three together, they are four. Guwapo ka nindo. Diba ang karon ning tingog nila gihapon ang permintig kang kuan gid kang bali ang kang say tawag ani kang char bali nga tingog alto nga taas gyud iya perminti so si chain nga maalto nga ubos bali so si soprano si Francis. Grabe ka nindot kay paminawon. Grabe ka nindot kayo. Kana ko ba nga naka-improve gid ang ilang mga tingog kay tan-aw po gatong ilang last nila nga video pag-cover ani murag maumang si utoy una nila nga pag-upload siguro. Oo. Magagmay pa kayo lagi sila. Adayon ta ha. Thank you for watching, guys. Mao naman da ito. Friends Rhythm Channel. Dalagita na gid sila. Okay. Ato na pong nakita. Nadungog ang ilang pag-cover sa CSN. Oo, tama. Kini nga kanta ikaduha na balinin nilang pag-cover sa katong primero. Gagmay pa kayo sila. Gagmay pa si Char o si Chin ato. Bali si Dudes pa o si Francis pa po may nag-gitara ato. Kini nga kanta murag ilan ning giotro nga kanta bali ay bali murag gikuan na lang po nila nga tribute bali sa CSN bali. Oo. Tribute na bali po nila kay ang usa ka member sa band bali sa kuan sa CSN bali nakuan naman bali to na patay naman mga January siguro to namatay. Oo. Or tribute ni bali nila. So karon sa ilang ipakita nga performance karon sa ilang pag-cover outro. Grabe ng improvement. Grabe improvement nila. Grabe kanindot kayo mga blending. Ni klaro na gid hinuon ang ilang mga tingog yun. Sabi na karon kay naka-improve na po ng ilang mga gamit sa pagkanta kintahay. Ang ilang mga microphone. Sa una wa man to microphone, murag diretsura nga pagkanta nga walay microphone bali, naka-record lang bali siya sa camera bali nga kuan. Karon nindot kayo. Ato ging nakita. Di ba? Nindot kayo. Oo. Kani siya attribute ni sa ka-member nila nga si David Crosby. Si David Crosby. Namatay bali sa CSN bali nga kuan. CSN bali nga banda. Mani tribute bali nila. Okay, di ba? I-comment niyo sa comment section kung unsa inyo kasulti ani sa atong video karon. Di ba? Nindot kayo. Di ta maglangay. Sa mga bag-o diha nga wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa mga video nga ating i-upload susunod. I-like na lang pod kay para
ma-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Dere taman. Hangtod sa sunod, kini si Inchans TV, proud Bisaya. Peace out. Hovers nearby, awaiting a word, gasping at glimpses of gentle true spirit. He runs, wishing he could fly high, only to trip at the sound of goodbye.